Uyab na di mong aya, bay? O bay, gisugot ang sadayon ko niya. Wa ko niya pa abtag sa kabuan. Mo ba? Mayo no, ang gayon wa kaniya pa tusag dugay. Mao gyud bay. Basin bayag dili na kayo kamanagad ha? Namong mga barkada nimo. Abi kina naman kay uyab. Ha? Ay, nagselos kami ka. Huh? Taka ramang ka uy. Stoy, gusto mo na ha? Ikaw gyud bay to nino. Imo ginang sungugon sa Mika. Ngang! Ibog mo na siya ni mo, bay. Bay to ni. Joke na, bita, bay. Maglag ko na sa mga ni speaker ako. Saba uy. Babe, bisag unsay mi tabo. Di bayag ito magbuwag ha? Babe, mahal kay tika. Bisan sa una-una lang. Di na ko ma-imagine nga makiguwa ko nimo. Pinangga kayo kay ko nimo, no? Basin nun niya makakita kaglain nga mas gwapo na ako. Kaya nga, no? Gwapo di ay ka. Joke. Aray. Aray naman. Babe. Sakit yun ah. Joke ra, uy. Bisan pag kinsa ng gwapuhan niya, babe. Di ka ibaylo, no? Promise? Promise, babe. I love you, Aya. I love you too, Gavin. Dali aras pa ng babe, no? Saan na may ka tuig kapin? Mokit, babe. Ug dalibay kay ko nga ni abot siya kong ingon ani kadugay nimo. Nga naman day, sa imo day mga past relationships day. Mura naman to kuha, babe. Angkod karon. Wa pigid ka ni-open ako ba sa imong mga past? Babe, importante pa ko di ay na, ha? Di naman siguro. Di na kinahanglan nga istoryahan para, di ba? Ang importante, ang atoa. Aw, Kita tinuwan na, sa... babe. Umawag yun. Dito, baby. Di na kinalang isgutan pa ang past. Kay past is past. Mao cute. Uy, naibawa na mo, bay Kevin? Ha? Ano ba siya kuno'y new student? Dini sa itong skulahan? Mau ba? Diin man ko na siya kikan, Tony. Murag, say mo garo mag-skulahan sa una, iya? Nagmana akong nadunggan sa mga storya-storya sa mga estudyante. Mau ba? Mao ba? Oh, babe. Basin kay laro mo nga na niya. Ambot lang sa babe. Pupumas ako kita niya. Basin. Bay, kapiham day ka chicks boy ng bagong transfer eh. Maulay ko no daw. Da, okay naman sa gunang chicks boy siya. Kay gwapo man sad. Dili man batignaw. Ang pait ana kung chicks boy siya, unya bati pag gidugnaw. Ikaw, good, Mika. Tinuod bitaw aya. Nakakita na ba mo anang new student din eh? Uwa pa. Oh, ayan na. Dara ay. Mauna siya ay. Kaya nagpadung din eh. Aya? Ikaw nga? Steven? Ikaw? Recorded by X Thunder Gaming. Tawagin lang. Tuwaan pa ko. Nawala ko ni mo eh. Palim paglay eskwelahan. Steven, buhi ka lang ko, Steven. Kailan dinatay mo? Babe, kailan mo? Ha? Morning di ka mag-iskot sa imong past de. Tungod kay grabe ka ka-wild sa mga lalaki mo ba? Kevin, O pila? Pila na kay gayon nga nakigdo ka ng tawana? gusto na! Gisakitan ka sa tinuod sa. Kung sa pa imong wagi pang sulti na ako ha? Ano ba na kung tarong ka? Abi ni mo no? Mas maayo pag magbuwag na lang ta. Oh, sige! Kung mo imong gusto nga magbuwag ta, magbuwag ta! Mika, Mao ka na, Kevin. Hagbayaran akong kitago ako na feel niyo mo kay lagi. Barkada ta. Dili ko gusto magkubang atong panakikala. Mika, Pero, dili man sa ko gusto good nga ako may muhimo sa first move kay lain problema minawon. Babae ko. Pero amang gidi mo makita. Maong gidawat na lang nako ang kamatuoran nga dili gid siguro ka maibog na ako. Mika. Oh,
Buntag man day. Ito na ginatabo na mong may kagaliira. Ano ako silpan? Uy, lupat man. Ay, mauli na ko. Pagkadagkan na yung nag-text na ko day. Oh, si Aya. May text niya. Akong basahan, babe. Kevin, babe. Please, mag-istorya una ta. Please. Mag-wait ko sa imong reply. Ako replyan. Magkikita ko niya. Aya, babe. I'm sorry. Babe, no. Ako ang angay nga mag-sorry ni mo. Tungod kay namakak ko. Ang tinuod mo, di ko ganahan mo istorya ni mo about sa kong past. Tungod kay grabe ko ka-wild sa una. Kusog mo party-party, kuyag sa kong mga friends. Kusog mo kating classes. And yes, naay mga times nga dili ko muuli sa amo kay na ako matug sa bahay sa lalaki. Bisa dili mi uyap. And usaan na si Steven. Manahinong na nagibaling ko nilang mama og papa og lang eskwelahan para mapag-uko. Nalipay ko kay sukad nga nagkaila ta, sukad nga nagkauyap ta. Nakita na ko ang kabag-uhan sa kong kaugalingon. Babe. Maong mas maningkamot ko, babe. Tungod kay mahal kay tika. Maong pasaylo ako. Aya. Babe, I'm sorry. Kipasaylo na ko ni mo. Babe, mahal ti ka. Og di ko gusto mawasag ka na ako. So, dili ka magbuwag. Dili, babe. I love Dili. you. I love you, Kevin. I love you too. Aya. Kevin, abi ba na kung mahal ko ni mo? Ganong imo mong kibalikan si Aya? Mika, I'm sorry, pero galit ang pangitabo na itong duha. Tungod lang to sa kayubos na ako. Mo itong ako itong nabuhat. Sayop ka ito. Mong, Mika, saylo ako. So, imo na di ko gigamit? Ha? Mika, I'm sorry. Hayop ka! Okay ka? Kevin? Aya? Saylo ako, babe. Nadalag ko sa kong kayubos at nung higayon na maong nabuhat doon ako. Sakit kayo, Kevin. Pero ako'y mahimot tungod kay partly. Naapot ko isa. Masakitan ko mawakan ako. Babe. Maong gipasahilo na ka. Pero babe, hangyo lang ko. Unta this time. Wala tayong mga sikreto. Babe, isaan ako ni mo. Og I'm sorry. Mahal kay di ka. Mahal sa kaayo, tika, Kevin. Ito ay isang dalangin. Huwag sanang ipagkaya ang Nalipay kay ko kay wa gid mi magkabuwag ni Aya. Tinuod gid ang gingon nga love is sweeter the second time around. After atong school year, mi transfer si Mika og laing eskwelahan. Ug wa na mi balita pa niya. Ug sa pagkakaroon, naalam mi trabaho ni Aya. Ug doon na sa mi usa ka anak. Dinhi na lagutob. Daghang salamat. Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mangyagalan kaagi ni Kevin nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagalahan. Healing.
Bakit parang sa'kin lamang ay galit? Among kaagi gibahotan o diwa sa radyo ni J.L.A. Haka o tubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala o mga suking tipagminaw, kinusingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka para sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong